Kita santanan Kristiyanos, bisag unsa patag sikta, di na lang ta maglalis anang atong sikta. Kitang tanan nga nagtuo sa Ginoo, nagtuo ni Kristo, we are called to be heroes of our faith. Di na kinahanglang maglalis patag. Di na kinahanglang magsigi patag ingon kinsay tinuod nga simbahan nga tinupod ni Kristo, to the point ka magsininghagay na ta, magsigi na ta og away tungod lang anang mga historical, biblical, philosophical nga mga basihanan. Ang tinuod nga basihanan ang atong pagbuhat sa sugo ni Kristo, labi na ng paghigugma sa atong isigkataw sama sa atong kaugalingon, ang pag-alagad sa labing ubos kanang gitawag og the least, the last, and the lost people. Ada hilom lagi mo diyan. Okay. Naatay hisgutan karon mahitungod sa usa ka hangyo nga gustong pakuhaan nato og kanabang views o unsay atong response o unsay atong ikasulti sa usa ka pare nga naghisgot og kanang panglalis sa tinuhuan. Ang pare nag-discourage siya o medyo gauhag nga undangan ng mga lalis sa tinuhuan nga kanang maghisgot pag kinsay tinuod mo focus na lang sa mga buhat nga maayo, kana na lang, dili na lang nang maglalis sa sekta o tinuhuan nga mahulog nga mag-away na hinoon. Atong i-play karon ang mong pare nga naghisgot ana na may hangyo manggod pod nako nga unsa po'y atong response ba, unsa atong ikasulti. Kay kung kuan ko no og dili ko no ni nato pod tubag o makahatag og views basin baya og kanabang sabton nga kining gibuhat sa mga Catholic faith defenders sama nako nga kining among gibuhat nga mo dipinsa mi sa pagtuong Katoliko nga mo padayag mi, makigdebate mi nga ang Katoliko gyud mo ay tinuod nga simbahan. Basig isipon na ba nga sayop na no kining gibuhat na mo sa CFD no. Munang akong i-play ninyo ang maong video nga pakuhaan ba og tubag nato kung siya atong ika-istorya ingon nga usa ka CFD no. Okay. Ato sang paminaw ni no kay kung dili bata makahatag ninyo og saktong panglantaw aning issue, mahulog man nga kining among gibuhat sa Catholic faith defenders nga mo dipinsa mi o barog mi sa pagtuong Katoliko nga mao original church, mahulog man nga murag ingnon nga sayop ni nga among gibuhat no. Mao nang amo ni siyang tuwagon. Kini ako ra po ni nga version. Okay. Ako lang ipasiunang daan nga ang pari nga nag-istorya kung sabton gyud ang iyang buot ipasabot, nagtuo ko nga wala ni mo contradict sa among mission sa CFD o Catholic Faith Defenders. Naalang siya gipasabot nga dapat atong mahibaw-an o nganong ingon ana o ngano pod nga kami sa CFD wala mi masayo bot pasabot gasubay rami sa mandato sa simbahan sa among insakto nga tumong.
Pero naapod mi kanang ingnon ta lang siguro naapod mi mga pamaagi nga dili maayo ug mao po'y kurhian. Ingon ana ba? Pero ang original intent o ang insakto gyud nga tumong aning among mission wala ni ingna sa simbahan na sayop ni. Bot pasabot sa sakto nga diwa, sa sakto nga tumong kining among mission sa CFD nga manalipod mi sa pagtuo, wala mi masayop diha. Okay. So atong itagaan ba o kini bang unsa may sakto nga panglantaw sa duha ka tingog, sa duha ka pahayag nga kung dili na to masabtan mura siya og contradict ba na buti pasabot ang pare ug ang CFD nag-contradict o wala mag-unite o maghiusa kay dili man nagsama og statement. Okay, muna nga naigahangyo na ko nga muhatag kuno kog tubag ani o unsa akong ikaistorya. Na ato sang paminawon ang pare o tan-awon gyud kay video man no. Ang pare nga nagpahayag no kaila mo ni kailado kay ni siyang pareya no. Makita ninyo sa video. Okay, paminawan ninyo siya, tanawa. Kita sa tanan Kristiyanos, bisag unsa patagsikta, di na lang ta maglalis ang atong sikta, kitang tanan nga nagtuo sa Ginoo, nagtuo ni Kristo. We are called to be heroes of our faith. Di na kinahanglang maglalis sa pata. Di na kinahanglang magsige patagin kinsay tinuod nga simbahan nga tinuod ni Kristo to the point nga magsininghagay na ta, magsige na ta og away tungod lang ang mga historical, biblical, philosophical nga mga basihanan. Ang tinuod nga basihanan ang atong pagbuhat sa sugo ni Kristo, labi na ng paghigugma sa atong isikataw, sama sa atong kaugalingon, ang pag-alagad sa labing ubos, kanang gitawag og the least, the last, and the lost people. Hilong lagi mo din. Okay, mao to no. Kamo sa di pa ko mo hatag og komento sa inyong ikaistorya ato, no? Naabas sa inyong una-una nga ang kausa o kalihukan o misyon sa CFD may contradict o nasupak atong giingon sa maong pare. Siguro ang uban ninyo mao na yung ginahuna. O mo ni atong taga-linaw. Okay. Sa akong nasabtan kung wala ko masayo, bali ako ni siya nga view ha. Okay. Sa akong nasabtan kung wala ko masayo, ang pare naghuna-huna og kana bang lalis o debate nga dili maayo. Iya magaling gi pasabot nga kanang mahulog og away nga mag-away na. Okay. So naa sa hunahuna sa maong pare nga kanang dili maayo nga dialogo o dili maayo nga lalis. Gani kanang pulong lalis murag kung tagaan na to nag-meaning kanang usa lang kanang maot nga lalis dili gyud siya maayo nga term, di ba? Gani mo to gigamit nga termino sa mga pare lalis nga dili maayo. Okay. Pero kung sabton pod ning pulong lalis nga di lang nato limitahan ba ang meaning kung ato pong gamiton ng pulong lalis sa kanang dialogue lang ba? Kanang dialogue nga dili magparehas o baruganan. Nag-istoryahan na lalis gyapon na. Pero lalis nga dili mag-away. Okay. So ingnon na lang nato, ato na lang kanabang i-interchangeable lang pulong debate o lalis. Pero kining pulong lalis murag kasagaran gamiton ni siya sa maot gyud nga kanabang diskusyon, kanang murag mag-initay, kanang murag mag-away.
Pero sa akong reflection anang pulunga, wala na ko limitahi ang paghatag og meaning anang lalis. Mahimong sabton ako na nga kanang dialogue lang nga dili magparehas. Kay kining dialogue na may dialogue nga magparehas ra pud og kanang baruganan. No? Pero magistoryahanay bahin ana. Pero naay dialogue pod nga dili parehas og views. Oh, debate ba? Oh, mao na. So ako lang interchange ang pulong lalis og debate. Okay. Now, naa sa maong huna-huna sa maong pari ang lalis nga dili maayo. O muuyon gyud ko sa maong pari nga kung katuwang iyang gipasabot, dili gyud maayo nang magsige tag lalis nga kanang mag-away ba, nga murag mag-away nga murag mawala ba ang essence of Christianity ba, nga imbis Kristiyano ta magsige ra tag-away. Oh. Ang gipasabot sa pari nga lalis o kanang mga debate, kanang mga debating dili maayo tanahon. Di ba? Oh. So kung ingon ana ta makig-debate, makig-dialogue, makiglalis, gi-discourage ta sa maong pari. Muuyon yung ko niya ato. May pay mo, focus na lang yun ta sa kanang mga good works. Kanang diwa ni Kristo ba, nga kanang mubuhat ag matarong, maayo. Oh? Tabang sa angay tubangan, hinana, focus ta. Kaysa maglalis, tag tinuhuan, kinsay tinuod na to nga, mura batag mag-away. Oh, sakto mo, puyon ko sa mong pari. Pero naputay pero, dili tanang lalis o dili tanang debate o dili tanang dialogo maot. Ako na magaling i-explain po, ipaliwanag sa lain akong video. Okay. Now, kung naapod sa huna-huna sa maong pari, ang maayo nga debate, maayo nga kanabang pakigistorya o maayong lalis. Okay. Nagtuo ko nga dili pod mag-ingon ato, dili pod mo sulti ang maong pari og negative anang maayo nga diskusyon. Kanang mo pabarog ta sa atong pagtuo ba nga mao ni mustan bagid ta ba unsa gyud tinuod, dili po na supak, dili po to supak tong parehana kay nga naman sa mga dokumento sa atong simbahan mandato man gyud na giauhag man gyud ta nga mandalipod sa atong pagtuo nga mobarog gyud ta unsa gyud tinuod. Okay, now na ako'y libro nga ipakita ninyo. Mo ni akong gibasihan. Pero actually, dili lang gay kini. By the way, unsa ning libro, no? Akong basahon. Kung dili inyo maklaro diha, no? Kini nga libro giuluhan ni Acts and Decrees of the Second Plenary Council of the Philippines. Acts and Decrees of the Second Plenary Council of the Philippines. Niadto ning January 20 to February 17, 1991. Mga obispo ani ga council o ga meeting dito sa Manila, dito sa Kauluhan. Nag-meeting sila, ga council sila, ilang gisgutan unsa kayo mga problema nga giatubang sa simbahan. Inana man gyud ang council. Pras ba atong ang president ani ang example aning gibuhat sa mga obispo kay basig mo ingon mo nga dili na biblical ba kanang mag-council, biblical lang mag-council. Kasagaran mahimo ng council kung dunay mga problema kanang nabay mga disagreement o kanang dili magparehas, nabay bingkil sa mga kaparian o kanang dili hiusa ba baruganan ba kanang dili magparehas og pagsabot manginana. Husayon na pinagig meeting. Mag-meeting, di ba? Og nay mga problema ba o sa mga problema riya sa simbahan. Actually, dili na kay karon ra na o niadto lang ng 1991.
Daghan ng mga council ang simbahan. Ang unang yung council sa simbahan kadtong gihimo sa mga apostol sa Council of Jerusalem sa Acts 15. Dili lang na ako nabasahon. Katong Acts 15 sa buhat 15, mabasa na to diha ang unang konsilyo sa simbahan dito sa Jerusalem. Ngayon lang gihisgutan ang kanang bangi sa pagtuo. Kaya na may muingon nga ang mga hintil dili paghapon gipasabot ba nga dili gihapon ihapil o kinahanglan tulion paghapon. Pero sa Kristiyano gud nga baruganan dili ang kanang tuli karaan man na nga initiation sa pagpasakop sa gingharian then gipasabot labi na diha sa Colosas 2:11-12 nga ang circumcision of Christ, baptism, buri pasabot dili na obligado ang magpasakop sa gingharian ni Kristo sa bagong kasabutan nga kinahanglan tulion ang giilis ana kanang bautismo. Bautismo naman ang initiation nga kanabang mudawat ka sa Kristiyano nga pagtuo. Dili na tong tuli. Ang tuli sa atong panahon karon for hygienic reason na lang, kanang for cleanliness, kanang advice sa mga doktor, pero dili na pang relihiyon. Pero sa karaan, pang relihiyon yun ang tuli. Di ba? So, mao na nga, nagdebate. Nagdebate ang mga apostol o katong naa dito sa Mount Council. Then ayha dayon ni pakanaog og official stand, dogmatic stand nga ang namulong ato si Pedro kay siya may silbing leader atong council. So ingon ana. So biblical ang gihimo sa mga obispo kanang mag-council. Kaya ako mutuo magyug og council. Niya kadtong council sa kauluhan na to, dire sa Pilipinas, mga obispo lang to sa Pilipinas. Napoy mga pare ato uban. Okay. Dayon, ilang gihusgutan, unsa kaayo mga problema sa atong simbahan. Dayon, di lang nako basahon ni tagsa-tagsa kay kini bang akong matapod medyo kuan na. Okay. Ako lang isulti ninyo ang nasa sulod dire. Okay. Akong nahibawan aning libruha nga gihisgutan sa mga obispo ang problema sa kanang gitawag na tong ecumenism o kana bang makiksanduro ta sa mga dili parehas na tong pagtuo ba o kanang dili katoliko sama ng born again, Seventh-day Adventist, Iglesia ni Cristo ug unsa pa. Gihisgutan na aning libruha nga nakita nila ang unsay problema nga magmisyon ta sa atong simbahang Katoliko nga naapon ni sila ug unsa po ilang gibuhat nga nakaapekto o nakaepekto nga murag dili maayo pod sa Kristohanon nga kanabang kinabuhi. Buri pasabot kanabang mga dili maayo nga talan-awon sa dagan sa kinabuhing Kristyanismo. Ano man kay man tay panaghiusa. Diba? Gihisgutan diri nga tungod aning mga pastor kuno ministro nga magtudlo sa ilang pagtulunan nga sama nang muatake sa atong kanang mga pagtulunang Katoliko sama ng Marian devotions kanang moatake sa atong devotion nga rosary inana atong mga larawan ug ribulto nga ilang gisaway ilang giatake resulta nga kadtong nadala nila nga mga Katoliko mamalhin munay mga problema nga nakita nila nga kay nguna ni manggunagod sa ako bang nakita ani nga sa una god kung atong tagaan-ig background. For example, katong Council of Trent o katong Council of Trent. Ang panahon sa Council of Trent, ang simbahan medyo bukal sa iyang teaching.
sa pagtulunan Katoliko nga kanabang murag makita nimo nga magsigi og kanang debate. Unya medyo niadtong panahon na niabot ang panahon nga medyo mura ba o gikapuyan o di abot kapuyan ba ang termo na. Ingnon tala nga medyo nilaylo ang simbahan anang magsigig debate anang pagtuo kinsay correct, kinsay sayop, kinsay ana kay samuka ng simbahan. So mo nang niabot ang panahon nga medyo nilaylo mo manggaling sa seminary gali sa atong mga kaparian. Ako kung wa ko masayop dili na mo kanang gisentro nga kanang manubag sa mga atake sa ubang tinuoan. Wala na, di ba? Wala. Naaman siguro kanang apologetics pero dili ba ingon nga kana bang gi-espisyalan yun ang apologetics nga sa pagpanubag anang mga dili Katoliko. So ingnon talang nga agi anang samok na magsigig debate inana kinsay correct unang nilaylo ang simbahan. Pero nahisgutan diri sa Second Plenary Council of the Philippines sa mga obispo, ilang nakita pod unsa pod ang disadvantage. Unsa pod ang dili maayo nga sangputanan kung mulaylo ta nga magundang ta ng apologetics nga pasagdan lang ng ubang mga relihiyon magsigig pangatake na to nga daghan namang namiya pong mga Katoliko. Okay, wala man pod magtuon. Wa man pod mahagit nga magtuon sa pagtuong Katoliko mo nang di kahibalo sa pagtubag ng mga objection, mga pangutana. So nakita sa mga obispo nga dili di ay maayo pod, dili di maayo pod nga pasagdan. Gani gi-espisyalan gyud diri di lang nako basahon na. Basta naa diri Second Plenary Council of the Philippines gi-espesyal gyud diri pag hisgot ang Iglesia ni Cristo na lahi kuno sa ubang mga grupo kay kung mga atake sa atong mga pagtulunan ng born again ug sa pana sa Batista mas grabe kuno ang Iglesia ni Cristo na diri. Grabe ang Iglesia ni Cristo mo saway sa atong pagtulon ang Katoliko. Niya sa ecumenism kuno sa ilang pag kining witness aning mga tinuana, mga born again Christian ni Cristo, nahimo ko nung lisod ang dagan sa ekumenismo o kanang ecumenism. So, nakahatag yun og kana bang alarma o problema sa atong simbahan. So, mo nang ang kasanglit, gisgutan man ang mga problema, dayon, human mahisguti, mahibaw ang mga problema sa simbahan, naghuna-huna din ang mga obispo sa may atong himuong sulbad ani kasulbaran o solusyon. Naa diri. Kini this time murag kinahanglan na gyud basahon ako ang giingon sa mga obispo diri. Okay. Gani diri sa page 236 mao ni akong giingon ninyo nga ang simbahan wala kining saway o mag-discourage o nagtudlo nga sayop tang magdialog. Ang giingon gani diri sa Article 15 sa Decrees page 236 giingon Catholic moral formation must be considered as an essential component of Catholic formation, with emphasis given to the values of justice and charity, love of preference for the poor, and dialogue as a way of resolving conflicts. So ang simbahan may tulog yun po gihapon anang dialogue. Kaya ang dialogue sa giingon diri as a way of resolving conflicts. Sa to pa, so may mga conflicts na to, mga bangi, pres anang dili ta magparehas og sabot sa mga
gisulat sa Biblia. Oh. So kay di man ta magparehas og sabot, wa man ta magkahiusa. So usa ka paagi sa pag sulbad ana giingon diri sa Second Plenary Council of the Philippines. Okay? Dialogue is a way of resolving conflicts. Sa man dialogue, daghang klases dialogue, usa na ana kanang debate. Di ba? So, dili na daotan. So katong pare ganina nga inyong nakita, naghisgot lang po to siya sa dili maayo anang debate nga talanahon. Pero wala maghisgot ang mga pare nga tanang debate puros dili maayo. Wala. Nakapokus lang tong pareha sa mga lalis o mga debating dili maayo mo nang gi-discourage ta niya. Og ingon ana manggali atong lalis, ingon ana manggali atong debate nga murag mag-away, dangan na lang nato na. May focus na lang ta sa mga maayong buluhaton sa simbahan. O sa manang pagtabang, o pagduaw sa mga ilo, sa panang buluhaton sa relihiyon nga maayo ba. O. So mao to ang gipasabot atong pareha. Pero atong simbahan, nagtudlo nga naagyo'y dialogue. Sama nang makigdebate ta. Pero kanang debate nga maayo. Okay. Kanang dili murag mag-away. Kay katong parehagod nagtuo ko nga ang iyang gipasabot ato nga gi-discourage niya nga undangan kanang dili maayo nga mga discussion nga mahulog nang murag mag-away ba. Okay. Ako sang pangitaon dili itong statement nga dara day. Okay. Man ako giandam gani. Okay, page 200 teka. Asa man ako ito nabutang. Okay. Page wala na ko giandam. Page 71. Yara. Okay. Pwede andam na ko nino. Sorry kay wala ko maandam. Okay. 1, 2. Okay, asa na ito. Could go. Okay. Okay, 7, 3. Okay. Ako sang i-post. I-post na ako. Ako sang i-post kaya kung pangitaon. Okay, tiara atong kita na to. Saan ako? Para pa ko'y kuhaan dili medyo yan ako maglaro. Okay. Sa page 80, no? Sa conciliar documents. Conciliar documents. Paragraph 220. Kini ako basahon katong gihisgutan diri ang Iglesia ni Cristo. Okay.
the Iglesia ni Cristo is an indigenous semi-Christian group that does not believe in the divinity of Christ. Yang dili mo tuog Dios nga Dios si Kristo ba mo ni Iglesia ni Cristo. It was founded more than 75 years ago by Felix Manalo and is similar in nature to these fundamentalist and evangelical groups, except perhaps that it has been more virulent in its attacks and has become a very important political force in the country. Anong political force in the country ng Iglesia ni Cristo kay naman ni sila black voting. Muna nga medyo inila kay ni nga relihiyon na. Okay. Dayon chapay giingon dire. Its members have also increased remarkably in number, and they have retained their cohesion and discipline. There is a paragraph 221. Okay. Ecumenical dialogue between the church and these aggressive non-Catholic groups has been rendered extremely difficult at the moment. Okay. So, lisod. So, giisgutan diri sa mga obispo nga lisod ning kining gihimo sa Iglesia ni Cristo. Muna, pasabot po diri ang uban pong mga grupo. Klaro kayo, ecumenical dialogue between the church, ini atua ba, Katoliko, and these aggressive non-Catholic groups has been rendered extremely difficult at the moment. The aggressiveness of their activities and their ways of evangelizing, were seen as negatively critical, have just caused the church leadership to be very cautious in allowing any Catholic contact with these groups. Faced with these realities, there is a need of widespread catechesis and apologetics. Giskutan na diri sa mga obispo nga taliwala nining mga problema ha. Kinaamang yun ni. Ikinahanglan. Giingon ng mga obispo. Faced with these realities, there is a need of widespread catechesis. Ikinahanglan yun nga itudlo yun. Ang atong pagtuo ba? Ang catechesis. Pero dili kay catechesis lang. Kana bang gipanudlo sa mga katekista. I-appeal diri na ay apologetics. Kaning apologetics mo maning defending the faith. So, nganong ako ning gi-appeal sa pagtubag o paghatag og views sa pagpamatuod nga ang misyon sa Catholic Faith Defenders dili na sayo, mandato na sa atong simbahan. Lamang katong pare ganina nga murag nag-discourage anang murag mo dipinsa ta sa pagtuo, actually wa man tumudo mo isgot ang mga pare ato nga supak siya na. Yara man tong saysay dito kanang dili maayo nga lalis o kanang bang marahulog na nga murag mag-away ba. Pero wala idili nang manalipot sa atong pagtuo kay naman na diri, no? Mandato man na, okay? Sa sumpay giingon pa diri sa mga obispo, we need not apologize for apologetic catechesis. So, mao na ni nga kung manalipod sa atong pagtuo, mo explain ta, mo tubag, dili ta mo ingon nga nasayop ta na. Mo may giingon diri we need not apologize for apologetic catechesis. But pasabot, di ta mo ingon nga muratag magilty nga nganong manalipod as pagtuo sama lagi aning gibuhat na mo si FD. Okay. Okay. We need not apologize for apologetic catechesis.
Nga naman, since its birth, Christianity has been subject to attacks from which it has had to defend itself. No? Ngano ko no? Nga manalipod yun sa itong pagtuo kay niadto pa sa sinugdan, niadto pa, panahon sa una, sa Christianity, no? Christianity has been subject to attacks from which it has had to defend itself. Meaning, ang Christianity sukad pa sa una, okay? I-atake na ni. Munang, parang, exister gyapon ng Christianity, Katoliko, munang mo dipinsa gyud. Pero, pangutana diha, unsaon pagdipinsa? Now, gipasabot na po na dire. Ako lang ning tiwas ug basa. Kay, mo dipinsa ta nga sama atong gipasabot ni Father, katong ganina inyong nakita sa video, nga kanang murag mag-away, dili po na maayo. Mo to gipasabot atong pareha. Okay. Pero wala idili sa atong simbahan kanang manalipod as pagtuo. Provided nga maayo nga pagpanalipod. Dili nang murag nabang palaaway ta. O kanabang magsinakitay, kanang murag mahulog na mag-away, dili po na maayo. Jesus had to answer objections to his teachings. Bisan si Kristo kuno, mutubag yun. Kung ang iyang mga gitudlo, wala masabti. Di ba? Jesus had to answer objections to his teachings as the Gospels testify. Saint Paul had to answer early Christian errors and charge his disciples to protect the faithful from them while keeping pure the deposit of faith. Okay. Apologetics, ang kining sa buhat sa mga CFD, apologetics has always been part of the pastoral and theological tradition of the church. We must today be willing and able to defend our teachings in public fora, and we need to equip the faithful so that they can defend their faith. Parish priests must encourage and support the training of lay Catholic faith defenders. Apologetics has always been part of the pastoral theological tradition of the church. We must today be willing and able to defend our teachings in public fora, and we need to equip the faithful so that they can defend their faith. Diba? Muni nga, diba, natay pare nga si Father Darwin Gitcano. Kailan mo na, ilado na kayo na siya ron. Diba? Mo dipinsa yun. In public fora yun. Mo engage yun siya mga public debate. Diba? Oh. Kaya man dato na. So kami mga CFD, wala may masayo pa kung magigdebate may mo engage may ka ng mga debate in public kay mandato na sa atong simbahan. Pero kung basahon po nato ni tibuok yun kanang tinibuok nga pagsabot, pero kana laging debate nga minayo. Nga kalma kanang dili ba nga murag kag mangaway. Inana. So, ingana na. So, katong pare ganina nga murag basig masayop to og sabot pa nga mura na siya nag-discourage aning kining gihimo sa CFD. Wala to mag-discourage tong pareha, no? Sa sakto nga pamaagi. Kay ang gipasabot atong pare nga undangan ng lalis nga kana bang murag mag-away, kanang dili maayo ba? So, atong itiwas ni dire. Giingon pa diri, parish priest must encourage and support the training of lay Catholic faith defenders. So, mo support. So, nanay mga pare nga nahibawan ako nga support yun. Siguro katong uban nga dili pa kayo mo support sa training sa Catholic faith defenders, siguro katong mga paria siguro masabot po na to. Kadto po siguro ng mga pare nga dili ganahan sa CFD kay
ang ilang nakita sa safety kanang murag magsigilag pangaway. O kanang mga dili maayong debate ba. Unang usahay, adi kay usahay mao gyud. Di puta kabasol sa mga pari nga ingonana, no? Kay ang kita sa CFD kailangan punta ma-reform o naay dapat i-reform. Okay? No? Kaya siguro katong ganina, katong pari ganina nga medyo nagkuan, usap po dagway to siya nga kanabang ang iyang nakita sa mga debate dili maayo mo nang nag-discourage siya. Kaya dapat magyud i-discourage gyud puntaanan dili maayo nga mga debate. Kaya nang muratag mga away. O inana mag-away inana. So giingon diri Parish Priest must encourage and support the training of lay Catholic faith defenders. Mo lagi katong pero ato ning kuan ba ipasabot ninyo ba nga we admit nga kami sa grupo sa CFD nga maglahi-lahi siguro mig mga style, mga batasan, no? Pananglit kung doon na may mga sayop-sayop. Dili siguro maayo pod nga tungod sa maong mga sayop undangan o i-discourage me. Dapat tudluan pagalimi, di ba? Dili ingon nga tungod kay na ay mga imperfections kanang dili man gyud mi perfect na man gyud mi lisod biya ning among mission kay naa mi emotion masuko sad mi mahagit pud among karbo masipyat sad mi kung mga sipyat mi dili lang pud mi i-look down nga miingon nila undangan na ninyo dili pud kay sama anang pagkapulis dili man pud sakto nga undangan na to ang pagkapulis, institusyon sa pagkapulis tungod lang kay dunay mga pulis nga madlungon. Dili. Kurhian lang. Kurhian. Mausab, kaming mga Catholic faith defenders kung mga sayop, manggaling may mga nga may mga batasan nga dili maayo, dili nga i-look down mi nga kanang undangan na mo ni ina dili. Tudluan lang mi, iampo lang mi ninyo. Sige ampo lang no nga ma-corrected ug unsay mga sayop namo sa CFD. Ana lang dili kay undangan kay kinsa na mga lipod sama lagi sa pagkapulis. Undangan na lang dayon na kung may mga pulis nga badlungon. Mausap kaming mga CFD kung dili mi perfect dun na mi kakulangon. Dili mi i-look down nga kana bang miingno na lang undangin ninyo na tudloan mi hinawami ninyo gani akong suggestion siguro na irregular bisag once a year ba nga mag-council nga naay mga pari nga kinsay kuan na concern ana then napoy mga CFD murag mag-council ba dayon itudlo rito ug unsay kanabang pamaagi nga dapat sundon para magayran ming mga CFD no ana dili kay undangan kay mandato manggalin na diri parish priest must encourage and support the training of lay Catholic faith defenders. So usbon lagi nako siguro katong mga pari nga wala mo support so siguro katong wala ganahe tungod kay ang nakita nila siguro sa CFD dili maayo. Kato po mga pari nga nakakita og maayo sa CFD, mo encourage po to. Pero mao lagi kung naapami kakulangon, di lang mi i-discourage nga to the point nga muundang mi, no, dili. Tudluan lang mi. Tambagan lang mi. Then katong akong giingon ron nga kining kung mahimo na ay once a year ba nga mag-council nga pare o mga CFD mag-meeting. Dayon iskutan dito o unsay problema ba nga nang encounter o unsay mga pamaagi nga usbon nga kinahanglan usbon o unsay mga pamaagi nga maayo nga pagasundon para magayran mi nga mga CFD.
Kaya ako, admitado ko, bisan ako, dili man ko perfect. Naaman ko yung mga sayop-sayop gyapon. Oh. So, kinahanglan mi nga matudluan. Labi na nga kami mga sakop lang eh. Oh. So, ang mga authorities mo man jud ng mga pare, obispo. So, naay mga lakang paghimuon nga kami may kahiran, dili mi mapasagdan. Kaya kung mapasagdan mi, so dili po siguro mo kayo ka fully basol na mo kung mapasagdan mi. Parehas ra po sa nahitabo ba nga tungod kay napasagdan ning mga dili katoliko nga magsigig sangyaw-sangyaw din dili tubagon ng ilang mga aligasyon na unsa may hitabo dili mayo. Ingon na pod. So kami po mga CFD dili lang po puro nga kanabang sigig saway namo sa among sayo. Kay dili na katawang ko sa tong simbahan. Duulon hinon mi ninyo, giyahan mi, istoryahon mi nga kini mao'y sakto ang nana. Dili kay kanang pasagdan mi. Kung pasagdan mi ninyo, dili mo support, sa may mahitabo. Di mapasagdan pud may gun sa among mga sayo. Di ba? Ana ra gud na. So kana bang giingon nila ba nga sige saway niya wa puy gihimo unsa puy unsay kapag-uhuan. Di ba? Mas maayo gani kanang constructive ba. Dili nang saway to the point nga undangan na lang. Sama atong pagkapulis, undangan na lang kay naay badlungong pulis dili. Mangitag paagi nga makorrekted ang sayo. So kami po mga CFD maupod. Dili mi i-look down or i-discourage nga undangan na mo ni kay naman ni diri mandato man ni. Okay. Tutluan lang mi, giyahan lang mi, dili mi pasagdan. Sa mga dili na to pasagdan pud ang ubang relihiyon nga magsigig bugtaw nga dili pang tubagon ng ilang mga misleading interpretation sa Biblia. No? Para makabalo ang mga tao nga unsa gyud lunsang interpretation sa Biblia nga dili ta mabahin-bahin nga mausa ra gyud ta. Kay galiman ka ato kunong larawan Diyos-Diyosan. Sayop kuno ng atong pagsimba nga espesyal Domingo na kay naay mo ingon nga Sabado gihapon may correct nga sayop ning ato. Naay mo ingon nga sayop ng Trinity ingna na pasagdan lang nato. Di walay kasulbaran nga magsige lang tag lahi-lahi og mga interpretation. Whereas kung mustan gyud ta mo explain gyud ta mga kitang Katoliko kay kita magi original, kung daghang makasabot mamalik biya na. Proven biya na. Di ba kanang ay mga grupo sa mga pastors ron gikan sa ubang religion nga nibalik na sa Katoliko. Kanang nibalik man sila, kay nakasabot na. Kay na ay nakatudlo nila nga nakatudlo nila sa mga explanation nga kanabang insakto katong mga enlightening nga mga pagpadayag. So mao na. So mo ni silbing sulbad nga itudlo atong pagtuo, dipinsahan atong pagtuo kining apologetics. Kay kining apologetics god naaman diri ang paghatag og rason ngano na ingon ana atong pagtuo. Kay kung natin pagtuo din watag hebalo ngano mao na atong pagtuo pangutan unta din sa wayon na imo object hindi ta kahebalo sa pag-explain. Di magtuo na lang ng uban nga sayop gyud na. Press anang silibasi sa mga pare. Narabay mo accuse ana nga pagtulunan siyawa kuno na. Yan na po'y bersikulo kwaon ilang gamiton. Kung di ta katubag, di magtuo na lang ng uban nga na gyud ta sayop. Kay kanarabang giingon namang ito'y komentarista nga nag-ingon nga ang baka kuno balik-balikon mahimo nang daw tinuod yan itong mga taong wa masayod sa tubag. So, di ba tinuod mo na? Ang sample lagi, prasan ang mga rebulto sa mga Katoliko, Diyos-Diyosan, idols. Nya kay bawal man sa Biblia ng mga idols, Diyos-Diyosan. So, kung di na matubag, di na makauntiran, daghang mutuo nga, Diyos-Diyosan, yun ng mga larawan sa Katoliko, nga gibawal. Na,
So kung pastor ta, pare ta, or kitang nakahibalo ang nga, uy, dili mo na Diyos-Diyosan. Nya, pasagdan lang na to ng magtudlo og di mao. Makadaot mo na sa simbahan ni Kristo. Kay mapunta naman, mamalhin naman sa mga pundok nga tukod lang hinuog tao. Hmm? Hmm. So kitang nakaibalo mga Katoliko mo tudlo ta mo dipinsa ta. Tanang mga pamaagi buhaton nato nga masabuwag yun nato ang mga tubag Katoliko. No, bitaw sa Amerika na ay grupo nga Catholic Answers. Dako na kaya na sila natabang sa simbahan Katoliko. Kay importante man yun nga ma-explain, makasabot ang mga dili Katoliko, kay kung makasabot sila, balik lagi na. Nagkadaghan na biyang namalik sa dihang nakasabot na. So kay ang pamaag ang kuan di ay ang hinungdan di ay nga kasagaran nganong nibalik sila kay nakasabot na. So sato pa sao may unsa may itong buhaton para makasabot sila sumutudlo mo explain sama sa eskwelahan nga ang maestra mo explain mo tudlo para makasabot ang mga estudyante. So ang itudlo dili lang kay ng mga basic kanang sa catechesis o kanang mga katikista na to. So dapat gani partner ng CFD o catechist. Kay ang mga catechist basic teaching. Then ang mga CFD po apologetics. Mas maayo gani ang katikista kay balupog apologetics. Parang di ra pod magsalig sa CFD. Ang CFD murag sayo naman putong catechesis. Diba? Inana, no? Na ako'y nahibawan nga mga katekista nga kahibalo ng mga apologetics. Mayo na kay ano po naday ko'y nahinumduman nga mga katekista nga sa diyang nag-adto na sila sa mga eskwelahan. Day na yung mga dili Katoliko dito mga estudyante o mga pupils din mangutana. Inana, mangutana dayon din. Ang pangutana kay katumang mahitungod mas larawan. Katong mga purgatorio kanang mga inana ba. So kung ang katekista dili kahibalog apologetics, so mahanging no dili makahatag og kahayag o kanabang eksplanasyon. So mas maayo nga ang katekista kahibalo og apologetics kay mo nagiingon po diri nga giingon diri faced with these realities sa pag-atubang aning kining mga realidad karon mga problema sa tong simbahan may tungod sa ecumenism kining mga panagbahin-bahin sa relihiyon. There is a need of widespread catechesis and apologetics. So buti pa sabot nga ang atong simbahan nag-emphasize og catechesis o apologetics. So mao na daghan ako mga pare na hibaw-an na nga catechesis yung apologetics. Gyud mo nang makadasig po na itong mga pare nga mo support yun sa atong training sa CFD. Dili kay i-look down me. Now, ako, ambot ka ako mga kauban, no? Dili ko mo ingon nga kining akong gisulti karon official ni sa grupo yun sa CFD. Dili, no? Ako lang ni, mahimong masihop kay ko. Mahimong koreksyonan kay ko sa kong kauban na ni. No? Sa ako laning version. Sa akong paminsar, kami sa CFD, dili may perfect. Meaning, napon may mga apan nga kinahanglan Korean. Dili lang may i-look down. Tabangan lang may i-ampo. Isa ka ng ampo lang. No? Kay, kung inyo may i-look down yun, dili pa ninyo i-ampo, na wala lang yun may. Diba? So, ini pa, no? Unsa pa, inyo galing mahimo nga matabangan mi sa CFD nga mo uplift, mo improve mi. Kung sa inyong ikatabang na mo sponsor ba mo mga TV program or kanang radio program inana para ma-develop mi. Kay kat sa akong nahibawan kadtong mga lugar nga naay ang programa nila na ay mga program ang ilang CFD dito na irregular gyud daily pagani o na-improve man gyud
dako man gyud kay kalambuan ng mga CFD sa mga lugar diin nagi outlet na mo support ba o na mo sponsor og mga radio program ug unsa diha. So ina na. So katong uban nga walay panahon na ani, so bisag ang inyong suporta na lang. Nabito to'y, nahinumdum ko na to'y ni Duol namo nga siya nga mura po siya hagit ba mura na konsensya siya ba nga may manday tabangan po ng mission sa CFD niya iyang paminaw idara na siya murag siya iyang paminaw wala siya panahon sabi na kay kuha na idara na siya ikaw na siya nga bisa support na lang support kung ginana ini prayer ug daghan mo kwarta financial i-support ninyo sa unsay mga panginahanglan sa mission aning CFD Bible Apostolate kay under sa umbrella man ng CFD sa Bible Apostolate. Then lastly pasalamat lang ko sa mga kaparian nga supportive yun. Salamat lang ko. Di lang sa ako magingalan. Okay. Basta, salamat kayo, kinsa mo, kamong supportive kayo sa among mission sa Bible Apostolate of CFD. Balikon ko sa pag-ingon nga kami dili may perfect na aming mga apan. Ayaw lang may pasagti. Kay kung inyo ming pasagdan, diharag yun mito man. Pero kung tabangan mi ninyo, dako og puruhan nga ma-improve mi. Makat-on mi og mahimong mga epektibo nga mga tigpanalipod sa atong simbahan. Okay. So, diri na lang sa ako. Okay, medyo taas naman ka ito. Pila naman ka minutes. Nga bay ilhanan diri. Asa man itong mahibawaan diri pila ka minutes na itong recording. Okay. 56. 56 minutes. Almost 1 hour na. So, wala ko ga-outline, wala ko ga-anda, siya akong kuhan. So, siguro posibleng na limtan ako. Sa sunod na lang, sa uban na lang siguro mga videos. So, may God bless us all. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ay, by the way, okay, i-upload man nato sa YouTube. Itabang lang ko o pahibalo po sa uban sa atong YouTube channel ang Veritas Dipolog. Okay? Veritas, spell out na ko ang Veritas. Victory, Eco, Romeo, India, Tango, Alpha Sierra, Veritas. Space, Dipolog. Delta, India, Papa, Oscar, Lima, Oscar, Gold, Dipolog. Okay. So, muna. Okay. Hangtod sa sunod higayon. Okay? To God be all the glory.